To introduce our speaker this morning, he finished his health theology in Mountain View College in 1987. He's now working his thesis in order to graduate his master's in public health at the University of the Visayas. He has served, or is now serving still, in our denomination, and it has been for 33 years. 10 years as church district pastor, 8 years as chaplain and health educator, 5 years as Central Visayan Conference Publishing Director, 5 years as Central Philippine Union Conference Publishing Director, 4 years and still going, 5 years as Central Visayan Conference President. Our speaker this morning is the President of the Central Visayan Conference, Pastor Daniel Go Traso. Mayong buntag kanatong tanan mga kaigsuonan sa atong mga online viewers sa nagkadaiyang mga dapit sa kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa ato nga Central Visayan Conference Territory sa Bohol, Masbate o sa Cebu Province o Metro Cebu. Nagatuo ko nga naplastar kayo kamong tanan nga sa inyuhang mga puloy-anan aron mapadayon nato ang batasan sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Og nalipay ko nga duna usay higayon nga kauban na gyud sa atong mga membro sa panimalay makahimo kita sa pagsimba nganha sa atong Dios. Ako usab nga great mga kaigsuonan ang atong mga kaigsuonan sa Toledo o sa western part, sa southern o sa northern part sa Cebu. Ingon man sa atong Toledo Hope Radio, sa atong AWR FM radio sa naa sa Toledo City. Nasayod ko nga naa kamo nag-view sa atong programa karong buntag. Now, sa dili pa ko mo adto sa atong pagtuon mga kaigsuonan, tuguti ko nga magahimo kitag pinasahing pagampo alang sa ato nga mga frontliners, ato mga medical practitioners, nga karon hangtod niining mga tagnaa nakigubat o nakigbugno sa ato nga virus nga minghimo sa pagtugaw sa ato nga mga pagbati o sa atong nga kalinaw sa atong kalibutan. Magduko kita sa atong mga ulo, magampo kita. Our Lord God, creator of the vast universe, and all things exist because of you. In this beautiful Sabbath, we have come before your throne of grace to praise and adore your name because of your loving mercy that endures forever. Heavenly Father, strengthen our hearts and reminds us to encourage one another when troubles of life start to overwhelm us. Please guard our hearts from discouragement. Maybe this health crisis is your way of guiding us to follow your will and be drawn closer, more closer to you. Oftentimes, the cares of this world occupies our mind and make us neglect prayer and reading your words. Here on earth, you have exhibited your power in healing different kinds of diseases. Now we pray in a special way for our medical practitioners who are in the front lines of this crisis. Protect them, Lord, from this unseen enemy
and keep them safe in your loving arms. May our faith and trust would lead us to experience your power in healing and health. Give us the strength to rise up each day and fight against the struggles which seek to weigh us down. Lord God, let your promises be fulfilled in our very days. In Jesus' name, amen. Thank you. O nasayod ko makiigsunan nga bisan sa atong mga pag-ampo, ang atong mga pangaliya nagsustener o nagdasig sa atong mga kaigsunan, ilabi na ang naa sa mga tambalanan natong mga doctors, nurses o ang atong paramedical nga nag-alagad sa atong mas pasyente. Ang atong pagtuon karong buntag naa na sentro sa pinadayag mga kaigsuonan sa katapusang libro nga gisulat ni Juan Revelador didto sa isla sa Patmos. Now, ang Ginoo nagagamit ni Juan to pen the prophecy samtang siya na exiled og nalahi og na butang dito sa isla sa Patmos nga hilabihang mingawa by then Emperor Domitian. Now, tungod sa testimonyo ni Ginoong Hesus nga didto gisulat ni Juan sa gipadayag sa Dios nganha kaniya, wala nakahibalo si Domitian nga katong tanan na himong plano sa Dios aron nga si Juan makadawat og panan-awon og makasulat siya sa unsay gipadayag nganha kaniya. Mao kana nga pinadayag uno-uno na ibalo kita, the revelation of Jesus Christ which God gave unto him to show unto his servants which must surely come to pass, and he sent and signified it by his angel and unto his servant John. Now, sa atong nahinganlan ang mga pito ka mga churches dinhi sa pinadayag ato nga naibaluan kining pito nga tua sa Asia Minor nga karon mauna ang modern day Turkey. Ginganlan kini ang Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea. Daghan pa apan kini sila makiigsuonan gihinganlan aron to mo representar sa atong kapanahunan karon. Kining pito nagkadaiya ang iyang hulagway. And let me say once again nga kining pito ka mga simbahan are still with us today in some form or fashion. And there were true believers sa matag usa o sa matag niining pito ka mga simbahan nga diin maghunahuna ta, diin ka kita ni simba niini. Ganyan lang. Primero, the Apostolic Church, the persecuted church, the compromising church, the corrupted church, the Reformed church, and the church of brotherly love, mao ang Philadelphia, and the pretenders church, nga mao ang Laodicea. Apan kung imong tan-awon karon mga higala kini nga mga dapit nga tua unta ning pito ka mga simbahan. Inganlan kini mag-igsunan Turkey is the cradle of Christianity. Apan karon magkaigsunan as of now, masurprise ka kay dili kay kakakitag Kristohanon didto rong dapitan. Mao kana nga kini mga simbahan ang Dios nagatug-an og faithful remnant. Sa atong gibasa kaganina, kining pito ka mga simbahan, the 7 church periods are members of the one true church. Now, kung ato mahibaluan
ang Dios, mga kaigsunan, nagtawag og iya mga katawhan niining kangit-ngit sa kalibutan aron sila makaambit sa pinasahi nga kahayag nga girepresentaran niini nga iglesia. O kita karon nga mihimo sa paggawas gikan sa pagkaulipnog sa yawa, karon makaigsunan nakaambit kita ni ana nga marvelous light. O kani nga iglesia nga girepresentaran sa babae nga mao ang salin nga iglesia. Siguro ikaw og ako, kung naay mohimo sa paghukom kanato karon, siguro dili siguro ta maapil sa iyang mga katawhan. Siguro kung ang tao maoy palantawon nato, mga kaigsuonan, lahig tinanawan, kay sila nagatanaw man sa unsa, sa gawas nung sa tao, apan ang Dios nalipay kita, tungod kay siya nagalantaw man sa sulod nato o diha sa atong mga kasing-kasing. Busa, kung atong lantawon ang niya sa spirit of prophecy, mga kaigsuonan, nagingon dinhi, go in the prophecies, the future is open before us as plainly as it is open to the disciples by the words of Christ. The events connected with the close of provision and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented. But multitudes have no more understanding of these important truths than if they had never been revealed. Kani nga mga kamatuuran makiigsuunan nga gipadayag sa Dios as if nga ang mga katawhan wa napadaygi niini nga mga kamatuuran nga nangabot karon sa atong mga kapanahunan. Now kung atong lantawon makiigsunan ang gisulti ni Ellen White sa Espiritu sa Tagna. Naapay iyang gisulti magkaisunan. Atong lantawon sa sunod nga slide. Nagingon dinhi nga the nations are in unrest. Times of perplexity are upon us. Men's heart are failing them for fear of the things that are coming upon the earth. But those who believe in God will hear His voice amid the storm, saying, "It is I, be not afraid." Sa mga disipulos, kaniadto nga gikusukuso sa balod taliwala sa Sea of Galilee. Apan sa diyang giduol sila ni Ginoong Hesus, nangahadlok sila apan sa diyang mitingog ang Dios og mingon, "It is I, be not afraid." O hinaota nga niini nga mga katalagman, mga kaisuran nga atong nasaksihan karon, ato usab madungog ang iyang pulong nga mao'y muhunghong sa atong mga igdulungog, "It is I, be not afraid." Now, kung ato nga lantawon makaigsuunan ang gisulti sa Espiritu sa Tagna, kini nagasaysay aron kita maandam sa iyang pagpadayag. Now, dinhi sa pinadaya 12, versikulo 17. Ikaw sa diha nga mohimo ka sa pagtuo nganha sa Dios. Ang imo nga kaugalingon makaigsuunan moabot diha sa pagpili, whether muhimo ba ka sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, o baka muhimo ka sa
supa sa iyang kabubuton. Apan ako gipili sa Dios nga mahimo nga kabahin siya makatawhan, ikaw ug ako. Because I believe that God choose people in the way He selects His people, in His own way. Tungod kay kitaman, mutuman, nganha kaniya. Without question. Obedience without question. Nagpasabot ka na, nga kana makiigsunan mao ka ng tinuod nga pagtuo. Like young Timothy was told by Apostle Saul, Timothy, ang imong himuon is to please your commander-in-chief, and that is Jesus Christ. And all we gonna do is to please God. Si Ginoong Hesus makaigsunan sa dihang gibautismuhan siya dito sa Jordan River. Dito ang tingog sa langit gikan nagaingon, "This is my son in whom I am well pleased." Can we not begin with this recognition? Dili baka ta makahimo pagsugod makaigsunan nga kita simple. You are the member of the remnant church, the faithful church. Why? Because I obey God, simple as that, without question. And if you're willing to do what God told you, obey what God says. Mao ka na ang teksto nga gisulti ka nato magkaigsunan nga ang makatawhan niya sa katapusang mga adlaw na nagbantay, nagtuman sa iyang mga kasuguan og sila dunay testimonyo ni Jesus. In Revelation 19 verse 10, nahibalo kita, the testimony of Jesus Christ is the spirit of prophecy. So two things, duha ka mga butang, ang pagtuman sa kasuguan sa Dios ug ang ikaduha, ang pagtuman sa mga alagad sa Dios. Pagtuman sa mga propeta sa Dios. Apan pila man kanato makaigsunan nagsigig basa sa espiritu sa tagna nga mga balasahon. Nga magpaandam kanato. Mauna nang mahingang hata, matingala ta, mahadlok ta, kuyawan ta, tungod kay ang gisulti sa espiritu sa tagna way before wa nato na matikdi ni ana sa atong panahon karon. Parihas na punta ni adtong uban nga wa sabpod sila simba-simba, mao nang kuyawan sila nya pariha ra gyapon di ita nila. Okay? Now, siya makaigsuonan na ay kategori o unsaon niya pagpili iya mga katawhan. Ikaw mahimong nga mamimbro ni ining iya mga katawhan sa kategori nga mutuman riyod ka sa iyang kabubuton. Unsay gisulti sa Dios. Sa atong naobserbaran, di ba? Nga ang atong kalibutan, nga atong gipuy-an karon nausab. Ang mga batasan sa mga bata nangausap. Ang atong mga pagpangalagad sa Dios sa karaan o karon nausap. Naagyoy dagko nga diferensya. Bisan pa og di nato ablihan ang atong Biblia, kita nahibalo makaigsuonan nga daghang kausaban. Bisan gani ang atong klima, do nata global warming. Ang politikanhon o reliyoso nga kalibutan, ang teknolohiya o daghan pa, atong naobserbar, ato gong lingion makaigsuunan ang atong palibot, atong makita, unsa man atong makita, mga nagkadaiya nga mga kadautan, ang kadugo, gubat, dungog sa gubat, lain nga bahin sa kalibutan makaigsuunan, ang kagutom, ang linog sa nagkadaiya nga mga kalibutan makaigsuonan, ang kamatay, kung pestilence, mauni ang mga balatian,
violence everywhere. So kining coronavirus makigsunan COVID-19, kini makigsunan niya kini lakip sa pestilence. Si Ellen White dunay gisulti ini makigsunan 5 kagabi. Sa akong pagmonitor makigsunan kagabi, duna natay 803 ka mga confirmed cases. Duna po tayo 54 nga nangamatay. Unya, dunay mga siyam ka mga doktor, mga kaigsuunan ko. Dili tiyaw, 31 ra ang nangaayo, ang naka-recover. So kini, dili ni, tanan mga kalibutan, nagkadiiyang mga suok sa kalibutan, mga kaigsuunan, nangahadlok ni ining mga butanga. Apan, kung ato nga lantawon makaigsuunan sa ato nga nahibalan karon, di nagkatiaw-tiawan ang atong panahon. Ato nga basahon ingon sa Christ Object Lessons, the last book of the New Testament Scriptures is full of truth that we need to understand. Sunod nga slide, ako ipabasa ninyo makaigsuunan. Nagingon din. The unfulfilled predictions of the book of Revelation are soon to be fulfilled. This prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. It does not conceal the truth. It clearly forewarns, telling us what will be in the future. Yes, it is true nga maapektuhan yun ta, mahadlok yun ta. What is ahead, what is the future lies. But actually makigsunan ato sa hibaluan o kinsa pod ang atong bugtong gisaligan who holds our future. Nagingon sa Last the Events, page 15. The unfulfilled predictions nga iyaha dinhi forewarns, telling us what will be in the future. Now, kagahapon, naglantaw ko makaigsuunan sa gipadala nako nga video. Usa ka video sa usa ka batan-on nga nag-imbento o na-inspired sa paghimo o pagsulat og usa ka poem alang sa atong mga frontliners. Samtang nagbasa siya, naghilak pod siya. Nakaingon ko, ako po naglantaw pod. Sugod na po kong hilak sab. O nakaingon ko, part sa iyang gisulti makaigsunan, kamo, maaylang mo, kay naa mo diha sa sulod sa inyong balay. Kauban sa inyong mga kabataan o sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kami dinhi, wa na gani mi kahikap sa among mga anak, sa among asawa, kay ni ami, sa among mga minahal sa kinabuhi. No? Spouses, children, family members. Kay ni ami nakigbugno mi. Pero kamo nga naa din sa inyong balay, mas daghan pa mong reklamo kaysa amo dinhi. Nakaingon po ko, sakto po doy. Kay kanahinong way trabaho no. Katong wa kayo mga una-una. Daghan hinog reklamo. Ngano man ni lockdown man tani, ngano man ni unsang i-quarantine man tani ni, no? Daghan hinong tag reklamo. Pero atong hibaluan makiigsunan nga this is time to meditate deeper what the Bible says. What the spirit of prophecy had been telling us long ago. Huh? Okay? Now, atong basahon ang sunod nga slide. God has a purpose in permitting these calamities to occur. They are one of His means of calling men and women
to their senses. Meaning, mahibalik unta sa atong paghimuot nga kita mga kaigsuonan, makaalinggat nga, wow, this is it. This is the time. No more time to lose. By unusual workings through nature, God will express to doubting human agencies that which He clearly reveals in His Word. Kaning mga kalamidad nga nahitabo ni mga kaigsuonan, mauni ang paghibalik kanato sa atong pamuot diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kung kaniadto hilabihan ninduta sa imong pag-alagad, na karon mga kaigsuonan, imo gyud na nga ibalik. Ug unsa ka kung naglatagaw ka, taphaw-taphaw ang imong pag-ampo, taphaw-taphaw ang imong pagsimba, pag-alagad sa Dios. Karong panahon na mga kaigsuonan, dili na angayan. Dunay mga grupo sa mga tao kaniadto nga nagtuon sa pagpanagna. Niining 2,300 ka mga adlaw makatuigan, ug nahibalo kita nga this is from 457 to 1844 nga ang atong mga pioneers nga nagtuon gitawag kinila the cleansing of the sanctuary. Instead sa pagbalik sa Ginoo nga ginahuna nila, sila mga kaigsuonan sa padayon lang pagtuon nganhi nahibalaan nila. Kaniadto miabot po sila sa ilang pagtuon abin lang mubalik ng Ginoo. So ang uban mga kaigsuonan, grabe ang ilahang pag-alagad, pag-ampo nila hilabihan. Dugay gud sila maghuman og ampo. Manganta sila, manghilak sila sa kansisiro sa ilang pagkanta, pagbasa sa Biblia mga kaigsuonan, o ang uban kanila wa na gyud kapugong tungod sa maong mga panghitabo mga kaigsuonan. Ang uban na maligya na yun sa ilang propiedad kay wa na ipulos. Ambot ugon sa katino, dunay usa dito sa China nga miadto siyang tugkaran ug unya nagdala siyang kwarta ug iyang giitsa dito gawas sa iyang kural ang mga kwarta niya. Kamo din ha, wa mo iitsa? O daghan pa ba mong gitigom aron daghan mo ilabay unya sa katapusan mga adlaw? O daghan na makaigsuonan, kuay-kuay na, aron gamay na lang ang mahabilin nga imong ipanglabay unya. Ha? So, kining activity makaigsuonan, kuha nila, nga ang ilan lang yun, pagpaabot na yun sa Ginoo. Gagmay mga luna, kasagingan, tanan. Nya, kaya wak manibalik ang Ginoo. Tagba po sila pamira dyan, asan mo ito akong gibaligi, ha? Asa naman po ito akong panghatag, ha? Kaya ilang kwaon po balik, no? So, kita din ay lang yung magkaratol, kaya daghan na mo dawat o maghatag, daghan mo dawat mga kaigsuonan. Mauna nga, niining panahuna, ato nga diskubrihon, og unsa itong pangalan. Og namatikdan sa mga nagtutuon nga grupo. Nga kining activity is the activity of Jesus Christ, who entered into the last phase of His ministry for the forgiveness of our sins. Mauni ang panahon makaigsuonan, the meaning, it is the action of Jesus Christ who became our high priest and make the last phase of judgment. Now, katong naa kang Ginoong Hesukristo makaigsuonan, dili na kinahanglan kita nga mabalaka pa, for all our sins are covered by the high priest blood. O nahibalo kita nga katong tanan napasaylo na sa Dios, di na to kwintahon niya. Now, siguro kung naaman
maka-encounter ta, makaplagan yun sa Dios ang atong ang mga imperfections. Dinhi kanako daghan ang mga imperfection kaninyo matag usa kanato makigsunan. Apan nahibalo kita nga diha sa Dios ang tanan gitaguan ni Ginoong Hesukristo. O kung kita mo kumpisal mangayog pasaylo, maghinulsol kita makaigsuonan, unya mo ingon si Ginoong Hesukristo sa iyang amahan, Father, forgive them, and this daughter, this my son, and this is my blood, is the guarantee. This is the assurance. This is the evidence. Because all their sins, my sins, and your sins are forgiven. Now, sa pinadayag 12:17, nakibalo kita nga naibabay, naapoy dragon mga kaigsuonan. Now, di na nato ipangutana o kinsa ning dragon kinahibalo man kita nga mauni ang yawa. Unya kinibabay mauni ang iglesia. Apan wala kitay angay kahadlukan makaigsunan kay kun kita connected ta diha sa Dios. Siya nga nagatuktok mga kaigsunan sa mga pultahan sa atong mga kasing-kasing o ato siyang gipasulod mga kaigsunan because we are also interested of Christ. Kung siya na makasulod diha sa atong kinabuhi, now, wa na ta. Siya na maoy mugiya, mo direkta, mo himog kausaban sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Di na ta mabalaka mga kaigsunan. Yes, kana nga dragon makaigsunan mao kana si ang yawa o si Ginoong Hesukristo kauban sa babae. Siya makaigsunan ang babae sa dihang hapit na siya manganak. Ang dragon gustong kaunon patyon ang bata nga mao si Ginoong Hesukristo. Apan ang Dios makaigsunan nagaproteher siya. Nagahimo siya sa panalipod sa iyahang sa iyang anak. O kini nga simbahan, kini nga iglesia, ang iyang anak makaigsuonan na panalipdan, mauusab na kita karon kun kita naa sa Dios. Ang Dios dili usab makatulog makaigsuonan, wala siya nagpiyong siya mga mata aron kita biyaan niya ni ining katalagman nga ato nga unsa nahibal na tagamtam karon. Okay? Now, kita makaigsuonan ni ini nga panahona iyang gihatagan sa mao nga sama nga siya nagpanalipod kanato 1,260 years and days. Panahon ka na magkaisunan niya diin, gi-oppress, gi-suppress ang mga katawhan sa Diyos, naglisod na sa pagpangalagad ang mga katawhan, nagtago-tago sila, aron sila mga lagad magkaisunan, apan ang Diyos, wala yapon, nagunsa, naghimo pagbiya kanila. Sa gihapon, mihimo pag-uban ang Diyos magkaisunan. Hangtod ni adtong 1798, nga ang Papa magkaisunan. Ang oppressor gipreso o gihatagan kitag kagawasan. Ang ato karon na angkon maong kagawasan. Mao na nga kun mo padayon lang gidayta sa paglakat kauban sa Dios og mo padayon lang gyud ta sa pagpangalagad sa Dios, ang kadaugan na siguro na diha kanato mga kaigsuonan. Si Satanas nahibalo na siya nga siya makaigsuonan, di na siya makabalik. Di na siya makabalik. Ang dapit nga gihawaan ni Satanas, mao ang dapit makaigsuonan nga mao'y adtuan sa iyang mga katawhan nga mopadayon sa pagpangalagad nganha kaniya. Siya napildi na. Di naman siya gyud makabalik dito. Apan kita makaigsuonan, lawgawon niya.
iyatang idiskuryo, iyatang unsa, iyatang hatdan og daghang katalagman aron mo surrender ta ug moingon ta, gikapoy na ko Ginoo sa pagpangalagad. Dunay atong usa kay sunan sa pastor, og di pa ganiyong balik rong Ginoo karong tuiga na di na bang yung kumangalagad sunod tuig. Ano man imo mang limitahan naday kay timeline sa imong pagpangalagad? Ha? Yes. Dili tiaw ang kalisdanan, kini aman ta sa yuta. Ni amang gidinhi. Ang uban man kay isunan nagahuna-huna nga ano man ka nga gukuron magita sayaw. Now, natural tungod kay wa man ka ni kuyog sayawa. Pero naay ubang mga tao nga wala yun nakahimo sa pagtagbo sayawa. Wa yun sila na kay hinagbo sayawa tungod kay kuyog man sila sayawa. Mauna magkaigsunan nga usahay, dili ka katagamtam sa kanindot sa pagpangalagad duol sa Dios tungod kay wa man kadiha sa Dios. Ang Dios makaigsunan, ha? Ang yawa makaigsunan nagsulti ani kanato nga gusto siya nga mohimo yun sa pagpatay gyud unta sa bata nga gimabdos sa babay na panamton sa iglesia. Yan nahibalo kita. And when Satan can kill or was granted probably, lisunay, limang ka, kung siya makapatay dito sa mga bata nga mga atong manluluwas, dinunsa naman ta. Dapat nga nasalbar makaigsunan og ang Dios nga atong manluluwas nga mao ang atong bata makaigsunan tua na dito karon gilalin sa langit, tua ipon sa trono sa Amahan. Now, God knows o kita makaigsunan nahibalo nga ang atong kaluwasan siguro o mobalik siya kay ngano man kay gihaguan ta niya iyang mga katawan. So kita nga mga nagpakuron ingnon ni tuo nga ni Ginisus. Usahay samo kun kita. Wa man siya nagmalampuson sa pagpatay ni adto makaigsuonan. Nganhi siya ni padayon sa pakigbugnog, pakigaway sa salin sa iglesia. Nga mga matinumanon nga mga tao nga mihimo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios o sa pagpamatuod ni Ginisus. Og mao kana nga kita makaigsunan nga iyang gigukod og iyang gidagmalan mao na naata sa kasamo. Nganong naamo mo'y kasamo? Kay ang yawa buot og interesado nato. Dili siya gusto nga ikaw may interes pa sa pagbalik sa manunubos. Dili siya gusto nga mangalagad ka sa Dios. Og mao ka na nga daghan sa mga tao makaigsunan nga naghuna-huna nga ngano ka no? Ako kaniadto nga wa nangalagad sa Dios, ba kay ko'y problema. Kay ngano man? Kay kauban mo mong sayawa. Apan sa niha, nga ni anak ka sa pagpangalagad, lahi na. Ni anak po ang mga kasamok, di ba? Ha? Guess what? Ha? Why you have many troubles now than before? Because you are walking with God. Kaniadto, wa malagi kay ka, because you are walking with Satan. Now, sa diha nga ikaw ni alagad sa Dios, Satan is not your friend. He is to make war with those who believe in Christ. Mao kana makaigsunan nga siya giunsa gitambog dinhi sa yuta ug unya
ang mga nagatuo kang Ginisus, finally, you will take the place of Satan where he cannot return. Na ato lagi ibutang, ang dapit o gilingkuran o gipuy-an ni Satanas dito, bakante to. Kinsa may mupuyo dito, ikaw nga nipadayon sa pagpangalagat sa Dios. The devil made already his choice. He cannot go back and he cannot return. But if you will just keep believing in Jesus, you and I will live in the resting places without rent, without tears from our eyes, without problems, without crisis. No more virus in heaven. So, di na ka ma-charge ito. Why? Because it is already paid by the blood of Jesus Christ. Now, kita, mga regular man ta, ambot baka ng inyuha kaha o temporaryo ba ng inyuhang pagsunod o regular na ba mo, committed na ba mo nga regular na kita mo padayon ani atong pagpangalagat? Apan mga kaigsuonan, daghan ba yung mga pagsulay nato kini atong kinaiya? Bisag na sa kadalanan, sulayan ta. No? Bisan sa ato nga temperament, mga kaigsuonan, usahay, lisod ka ita makapailo. Nay mga kaigsuonan, nga lisod na to husayon sa ilang panagbingkil. Nga naman, kay inig-adto nimo sa usa, moingon ang usa, wa kuno siya isa. Moari pud ka sa usa, moingon pud siya, wa siya pud siya. Engko, brother, sister, nga naman nga nagbingkil mga puros mo na imuway sa. Di ba? Simple lang yung kaya. Pero, bisa ni Ana. So, kani, panahon na ni mga kaigsunan. Apan ako, I know where to go. Kaya nahibalo man kong unsay puntariya. Ha? Nga, unsay atong utlanan ning atong pagkinabuhi nga Kristohanon karon. Sa ato pa, beginning 538, gina-oppress man ta ang mga katawhan sa Dios makaigsuonan, apan dinhi na diskubre na to nga ang balaang kasulatan. Samtang ang katawhan sa Dios gitaguan sa makadiyot, ang Ginoo nga nagabantay kanila, wala gayod nagabiya kanila. Sama usab kanato karon, gipasultihan kita nga ang iyang pakiguban o pagbantay siguro alang kanato, and He will always has a plan to save His people. Og unya, kita mga kaigsuonan nga nasalbar na. Bisan unsaon na to, di namang yun ta mahibalik sa karaan, ni namang yun ta sa tumoy, sa sugilanon sa kalibutan. Now, kung atong hunaon makaigsuonan ang nangawala kanato kaniadto, samtang kita ni sunod sa Ginoo, pulihan rabia pod sa Dios. Probably kaniadto nga wala ka ni alagad niya. Apan sa pag-alagad nimo niya, daghan ang nangawala nimo. Posible nga imong propiedad, imong negosyo baka uban ba? But I believe that God will replace whatever we have lost when we serve
and decided to serve Him. Kita makaigsuunan, makadawat lang yapon sa unsa? Sa mga balos panalangin sa Ginoo nga iyang hatag kanato. Bugti sa nangawala nato makaigsuunan, mao kana nga ang langit nga iyang giandam kanato when maabot rito, matod pa, dili ika-discover, ika-describe makaigsuunan ang mga butang nga iyaha nga gitagana kanato atong madawat, ang atong mga nawala ning kalibutana nga sa atong pagpangalagad sa Dios wala nakakumingti makaigsuunan sa kagamay kumparar sa atong madawat sa atong padayon pagpangalagad. You know what will happen? Gani karon makaigsuunan yun na nga kini magasunod-sunod na, ha? Ang mga panahon nga atong gipaabot karon. Sa Prophets and Kings, page 270. We are standing on the threshold of the crisis of the ages. In quick succession, the judgments of God will follow one another. Fire, flood, earthquake, pestilence, with war and bloodshed. Kini magkaigsuunan in quick succession, sunod-sunod na ni. Naay mga binhi mo pag-post nga, ngayon ba ka ni National Sunday Law? No, dili ta. Matod pa ni Elder Bachelor, ni Pastor Doug Bachelor, sa iyang komentaryo when he was asked about this calamity that we are facing right now. Ingan siya, this is but signs of His very close, very near, at the door. O gunya kita makaigsuunan nga sulayan man niya sa pagpagsimba. Na ay nagingon ka na ko, Pastor, ano magyong manira man ta sa itong mga simbahan? Ngano di magyong manimba dito? Insya dili man ni sulay sa pagtuo, Brad. Apan paglikay kini sa kagaw. Wala yun ta ingna nga unsa man mga lagad mo sa Dios o muundang na mo. Wala. Kay ang mga balao din na sa yuta kung kini mo himo sa pagbangi sa balaod sa Dios, ang ato yung tumanon mauman ang balaod yun niya. Sa ato pa, human ini mga kalamidad magsunod-sunod, wa pagiri na human ang usa, na napoy laing usa, in quick succession, mga kaisan. The judgment of God will follow one another. O gunya mahigmatalata. Now, when do we condition ourselves? Kano sa ama na to i-conditioning atong kinabuhi? Ha? Sunod nga slide. Akong ipabasa kaninyo makaigsunan sa Sultan Ellen White. Unsa yung gingon? Sa Great Controversy, page 593, 593. None but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. So katulang siya nga iyang hunahuna makigsuunan ang mga kamatuuran din hinasulod. Doon natin mga kaigsuunan nga wa pa gani siya nahibalo sa kamatuuran. Ang dili na hinuon tinuod mo iyang gitunan. Wa pa gani siya kasabot sa kamatuuran. Mga kaigsuunan, I appeal to you. Basaha sa tun-i usa ang kamatuoran before ka mutuon sa dili tinuod. Kaya unsaon man yung paghibalo sa dili tinuod ug wala ka nakahibalo sa kamatuoran. So, I went niini nga panghunahuna makaigsunan nga kita kitawag tag remnant. Kanang remnant salin na siya. Kanang salin kung maadto ka sa remnant store,
Pariha ra gyud na ang mga unsa kana mga sobra ba? Mga sobra sa mga panapton, mga ilukot, mga kaigsunan. Pariha ra gyud na. Kung imo ganit ang paliton, mga nindot na nga mga panapton, apan mga salin lang siya. Pero nindot, barato siya, praktikal. Unya, kung imong obserbaran, makaigsunan na kanang mga naa sa salin, hugot kay na siya nga pagkaunsa. Hugot kay siya nga nang lukot yun. Didto yun sa iyahang gilukutan nga bol. Kana nagpasabot na. Nakita makaigsunan nga nangalagad sa Dios. Nga giingon nga salin. Maghinungtanay gid ninis bakos. Muna nga naingon si Timoteo, pangusgan ta pagkupot, kining pagtuo nga ato unsa nabatnan. Pangusgan ta. So kini mo kaigsunan, mao kini kay kini nga mga salin, maura yun ang sa original. Ang iyang fabric, ang iyang design, emblem, tanan nga mga material nga mo nakita sa original, mao pudi ang salin mga kaigsunan. Kung ang original nagbantay sa kasuguan sa Dios o sa Espiritu sa tagna, mao gyapon ang unsa salin. The remnant, you are wrapped closely in Jesus in the last days. Karon makiigsunan ang atong seguridad, maura gyud ang pagduol nato sa Dios, ang paggakos nato sa Dios, ang pagkupot nato niya. Kay whatever we display, we can display the character of Jesus Christ. Busa, ang diferensya sa nagasunod diha kang Ginoong Kristo sa katapusang mga adlaw are tough. If the time is fine, you cannot tell a Christian with a sinner. Kung ang panahon mura o okay lang, wa kay kagubot, lisod ilhon ang Kristohanon gikan sa makasasala. Di ba? Apan mga kaigsunan, kung ang ato nga kinabuhi, bisan pa og mabad times, mag-good times, kita gyapon Kristohanon gyapon ta. Kay ang atong kinabuhi sama sa roller coaster. Naay panahon nga tuata sa unsa? Sa up nga pagkinabuhi nato ning kalibutan. Apan akong nahibaluan sa akong kasanatian nga sa diha nga tuwa ko sa ubos, tuwa ko sa makalistanan mga pagsulay, akong nakita nga hinabihang duulan ako sa pag-alagad sa Dios when I was down in my life. Remember, He will not abandon me. He will not leave me. In fact, I learned more of my Jesus when I am down, mga kaigsunan. Dining katapusan nga bahin sa ato nga pagtuon, mga kaigsunan, we observe nga ang ato nga pangalagad karon makabaton lang ta sa kalinaw kalipay. Hangtod kining paglaom nato nga atong gikuptan ni Jesus ato nga ipadayon. With Jesus, He deserved our worship. Kung atong kasing-kasing naa diha sa Dios, nga not only that we say, I love you, Lord, that is lip worship. In our lips, we worship Him. But in reality, in our hearts, are not given to Him. Our lives are not controlled by God. Mao ka na makaigsunan sa katapusan na itong basahon kining nasulat sa Great Controversy. Nagyon siya. Only those who have been diligent students of the Scriptures and have received the love of the truth will be shielded
from the powerful delusions that takes the world captive. Ako masiguro lamang ko kung ako dilihinti nga alagad sa Dios. Dilihinti makugihon nga nagbasa o nagtuon sa iyang mga pulong. Kaya nasayod ko nga in the end, I will be shielded from the powerful delusions that takes the world captive. Hinaot ko mga kaigsunan, nga samtang kita, niya karon dinhi sa pagpangalagad niya. Ato na lang yung siguruhon ni, nga dili lang ta mamiya niya. Ipadayon na to ang atong pagpangalagad tungod kay ang dapit ni Satanas nga iyang gihawaan ug daghan pa sa iyang mga manulunda maoy pulihan kanato nga mopadayon sa pag-alagad diha kaniya. Ang Dios magpanalangin kanato.